Apa? Dagdamdamag mo. Ano? Anya ka no iti kinayat mo kanya. Ano? Ano ang damag? Anya ka no iti kinayat mo kanya. Nagkatula. Nagdamdamag na. Sumbatan ka na eh. Ibagaman ita. Replyan man ta. Tinagdamagin na. Sumbatan? Apa narigat siya nga sumbatan atay? Uwan ang madi. Dagit ang nagdamag na. Kita kasano nga madi? Di makaibaga akit agpepeso. Ana ko na ulit man. Anya di agpapayso mo bagbangan? Ulit man. Anya ti kinayat na kanyam ni kuya ko na. Kiss mo nga rod. Siyempre iba peso. O kiti ba kang tigpapayso? Anya ba di kinayat mo kanya? Siyempre tikinayat kung ka nagagot. Diba? Nagagot ka. Nagungot. Diba? Ago nga? Sige. Diyo ko na nga rod. Isungod madiket. Sumbatan dahil tata makaibaga at tagpepeso ko na. Tata na ibagak. O di makaungot ka kanya. Ipagamay di ko ha. Diyo pepeso man eh. Pepeso mahit. Anya maati. Adi puro positive mahit. Nagagot. Anya maati na. Napay. Nasinpay. Oh. Ay. Nasinpay. Naalaga. Anya pa. Kita. Sige. Kan napaya ki natimod. Timid. Anang harap nga eh. Natimod kagpeso mat. Ay. Napo daw. Ini. Makialalam. Natimod garod. Naapo. Di pa mo kaibagakon. Natimod garod. Higa mo makaawat atan niya. Anang harap ti kahit mo nga sa awan. Ano data? Tama mo ti kaya nasabi na ataw? Kaya ana nga, timid ma ata. Ano, alangan nga agong ata, nakadagda yung mga agong ata. Tiligat na nga maka. Anang harap ata, ibagbaga mo data. Agibagbaga ak lang tagpepeso. Anya ti sign ti kasta? Babaot na timid. Basta na eh, na timid. Napintas, nagrigat kan ay nga makaawat. Anya mo ti kasta nga kon? Ibaga man tayo tagtetext nga tatata ko. Taha, agsardi-sarding man. Maisipat ko niya nata nga cellphone. Nung sonda dos, ay apo, nasipat man taro pa taon.